Marcos Kapitulo 9. Og siya niingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, adunay uban sa mga ania dinhi nga dili makatilaw sa kamatayon. Hangtod nga makita nila ang gingharian sa Dios nga moanhi nga may gahom. Og sa human ang unom ka adlaw, gikuha ni Hesus uban kaniya si Pedro, og si Jacobo, og si Juan, og iyang gidala sila paglain sa usa ka bukid nga hataas, og nabalhin ang iyang dagway sa atubangan nila, og ang iyang mga bisti misilaw, mga maputi kaayo, sama sa niebe nga walay manlalabas sa yuta nga arang makapaputi. Og didto napakita kanila si Elias kauban ni Moises, og nakigsulti sila kang Hesus. Og mitubag si Pedro og miingon kang Hesus, magtutudlo, maayo nga magpabilin kita dinhi, og magbuhat kita og tulo ka payag. Usa alang kanimo, og usa alang kang Moises, og usa alang kang Elias. Kay wala siya manghibalo, unsay iyang igatubag. Kay may dako silang kahadlok, og niabot ang usa ka panganod nga milandong kanila, og migula ang usa ka tingog sa panganod nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga hinigugma, kaniya magpatalinghog kamo. Og sa kalit, sa nagtan-aw sila sa libot nila, wala na sila'y nakitang tawo, kundili si Hesus na lamang uban kanila. Og sa nagalugsong sila gikan sa bukid, siya nagtugon kanila nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita. Gawas umiya kung mabanhaw na gikan sa mga minatay ang anak sa tawo. Og ilang gitipigan ang giingon kanila, nga nagpangutan-anay sila sa usa og usa kung unsa ang pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Og nangutana sila kaniya sa pag-ingon, ngano nga ang mga iskriba nagaingon, nga si Elias kinahanglan mo anhi pag-una. Og siya miingon kanila, si Elias sa pagkamatuod mo anhi pag-una, og magapahauli sa tanang mga butang. Og unsa ang nahisulat mahitungod sa anak sa tawo, nga siya magaantos og daghang mga butang, og igasalikway, apan ako nagaingon kaninyo, nga si Elias nahianhina, o gibuhat usab kaniya ang tanan, nga buot nilang pagabuhaton. Sumala sa nahasulat, nahatungod kaniya, og sa miduol siya sa mga tinun-an, hingkit-an nila ang usa kadakong panon sa katawhan, libot kanila, og ang mga iskriba, nga nagpakiglalis kanila, og gilayon, ang tibuok panon sa katawhan sa pagkakita kaniya, nang hibulong og dako, og sa nanagpanalagan ngadto kaniya, na nagyukbo kaniya. Og siya nangutana sa mga iskriba, unsa ba ang inyong ginapakiglantugi kanila? Og mitubag ang usa sa panon sa katawhan, magtutudlo, gidala ko dinhi kanimo ang akong anak nga adunay espiritu nga amang. Og sa bisan asa niya madala, iyang ginalubag siya, og nagabula siya, og nagakagot ang iyang mga ngipon, og naganiwang siya, og nagsulti ako sa imong mga tinun-an, nga ilang hinginlan kini, apan wala sila makahimo, og siya mitubag kaniya, og miingon, o kaliwatan nga walay pagtuo, hangtod anus a magapuyo ako uban kaninyo, hangtod anus a pagaantuson ko kamo, dadaan ninyo siya dinhi kanako, og siya ilang gidala kaniya, og sa iyang pagkakita kaniya, gilayon gipakurog siya sa hilabihan gayud sa espiritu, og napukan siya sa yuta, og nagalitad nga nagabula ang bakba. Og si Hesus nangutana sa iyang amahan, anos apa mahatabo kini kaniya? Og siya miingon, sukad sa bata pa. Og sa nakadaghan kini magtukmod kaniya sa kalayo, og sa tubig sa paglaglag kaniya,
Apan kung ikaw makahimo bisan unsa, kaluy kami og tabangi kami. Og si Hesus miingon kaniya, kung ikaw makahimo sa pagtuo, sa nagatuo ang tanang mga butang mahimo. Og diha-diha misinggit ang amahan sa bata nga nagaingon, nituo ako, tabangi ang akong pagkakulang sa pagtuo. Og sa pagkakita ni Hesus nga ang panon sa katawhan mingdugok kaniya, gibadlong niya ang espiritu nga mahugaw, nga nagaingon kaniya, espiritu nga amang og bungol, ako nagasugo kanimo, gumula ka kaniya, og dili ka na magsulod kaniya. Og sa tapos makatuaw, og makapakurog kaniya pag-ayo, migula ang espiritu, og ang bata na himong ingon sa minatay, sa pagkaagi nga daghan ang nanag-ingon, patay na siya. Apan gikuptan siya ni Hesus sa kamot, og gipabangon, og mitindog siya, og sa nakasulod siya sa usa ka balay, ang iyang mga tinun-an na nagpangutana kaniya sa tago, tungod sa unsa nga wala kami makahimo, paghingilin kaniya. Og siya miingon kanila, kining butanga mahimo, dili tungod sa bisan unsa, kundili tungod sa pagampo og pagpuasa. Og nanggikan sila didto og miagi sa Galilea. Og wala siya mobuot nga may bisan kinsa nga manghibalo. Kay nagapanudlo siya sa iyang mga tinun-an og nag-ingon kanila, ang anak sa tawo igatugyan sa mga kamot sa mga tawo, og siya pagapation nila. Og sa mapatay na, tapos ang tulo ka adlaw mabanhaw siya. Apan sila wala makasabot sa iyang ginaingon, og nahadlok sa pagpangutana kaniya. Og miabot sila sa Kapernaum, og sa didto na siya sa balay, siya nangutana kanila, unsa ba ang inyong ginalalisan sa dalan? Apan sila nangahilom, kay na naglalisay ang usa, og usa kanila sa dalan, mahatungod kung kinsa ang labing dako kanila. Og siya milingkod, og mitawag sa napulo og duha, og miingon kanila, kung kinsa ang buot mahauna, maulahi siya sa tanan, og mag-aalagad siya sa tanan. Og mikuha siya og usa ka bata, og iyang gipataliwala kini kanila. Og sa gikugos niya, miingon kanila, bisan kinsa nga magadawat sa usa niining mga bata sa akong ngalan, kanako nagadawat. Og bisan kinsa nga magadawat kanako, wala magadawat kanako, kundili ni adtong nagasugo kanako. Og si Juan miingon kaniya, magtutudlo, among hingkit-an ang usa nga nagahingilin sa mga yawa sa imong ngalan. Og gidid-an namo siya, kay wala man siya magasunod kanato. Apan si Hesus miingon, dili ninyo siya pagdid-an, kay walay tawo nga makahimo og gamhanang buhat sa akong ngalan nga makaako sa pagsulti pagdali, og dautan batok kanako, kay ang dili batok kanako, dapig siya kanato. Kay bisan kinsa ang makapainom kaninyo, og usa ka kupa nga tubig, tungod sa akong ngalan, kay iya kamo ni Kristo. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga dili gayud mawala ang iyang balos, og bisan kinsa nga magapapangdol sa usa, niining mga gagmay nga nagasalig kanako, labi pang maayo kaniya nga pagahiktan siya sa liog og usa ka galingang bato, og itambong sa dagat. Og kung ang imong kamot mao ang magapapandol kanimo, putla, labi pang maayo kanimo nga mosulod ka nga pungkol sa kinabuhi, kaysa adunay duha ikaw kakamot nga moadto ka sa infierno, ngadto sa kalayo nga dili arang mapalong. Diin ang ulod nila walay pagkamatay, og ang kalayo walay pagkapalong. Og kung ang imong tiil mao ang magapapangdol kanimo, putla, labi pang maayo kanimo nga mosulod ka nga piang sa kinabuhi,
Kaysa adunay duha ikaw katiil, nga igahulog ka sa infyerno, ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Diin ang ulod nila walay pagkamatay, og ang kalayo walay pagkapalong. Og kung ang imong mata mao ang magapapanggol kanimo, los ka. Labi pang maayo kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usa lamang ing mata, kaysa adunay duha ka mata nga igahulog ka sa infyerno. Diin ang ulod nila walay pagkamatay, og ang kalayo walay pagkapalong. Kay ang tagsatagsa pagaasinan sa kalayo, og ang tagsatagsa kahalad pagaasinan sa asin. Ang asin maayo, apan kung ang asin mawad-an sa iyang kaparat, unsa pa may iasin. Magbaton kamo og asin sa inyong kaugalingon, og magpakigdait ang usa og usa kaninyo.